So what's up mga lagan? So naroon sa Toledo. Shoutout. Naroon sa Toledo mga lagan. Salin mga tropa lang ta. Sila to diri. Tropa ang gala. Shoutout. Gala kay galaag man. Gala na sila. TCR Tahaw Kabihangon Road mga laagan. So kadtong nagpa-shoutout diya, shoutout ninyo diya sa mga kauban sa store sa trabawan ninyo Ryan. I-shoutout nimo Ray og Sounds Lingan. Si Jomar Lapasaran. Shout out na ka ba Jomar. So down sa Taglibang adlaw mga laga no. Sa ona ko man ta. Up. So dagat mo lagan sa Toledo. Di ba? So, punta mga laagan natin mamitikay ro no. So, sa mamitikay din sa TCR. Shout out kay Utso 20 Shots. O Motogig. So, diha to sa na si Motogig dia. Kailan na meet na to si Motogig. Si Clip photographer. Sa uban pang wala ako na-mention nga sa TCR nga photography no. So shout out ninyo. Sa daon wala ko kayo nakalimutan ko sa ubang mamitikay diha sa daghana. Mamitikay diha sa TCR. So na. So mati karon o kinsa na pinaka-active nga mamitikay diha sa TCR. Wala na ko kayo ka sorry so karon mo ko kabalik diha sa TCR. So tanay mamitikay no. Para mamita sa tapos balik. So doon lahat mga lagan. Tahaw beach. So mauna doon lang ta. Isang kimbot na lang. Ito na. So di Bali Beach Resort. So kitaguan nga resort. Nindot sa view. So relax na tayo sa katal TCR. So di arah. So come to
TCR Tahaw Kabyangon Road. Oh, di ba? Oh, ikot na. Bugsay. Okay. So, katos sa karon walay mamitikay karon. So, relax. So, walay tao ron diri mga lagan mingaw. Shout out. So, nandun siya diri pahangin mo. Ambient. Oh, why relax. Ma-relax yung mind. Para sa unahan. Look at diri. Mamay painit, ma'am. Halak kandara. Money. So it's now. So wala mo to siya bunsod. So ma-relaxing yung mind mo lang. So let's go. Bikers. So let's go na mga lagan. Let's roll out. Kalian ta kay wala delta karon. Well di kay Guro si Otso 20 shots si duty to. So, di ba? So mga to mga ganda ng TCR. So dito siya for relax